o Zamis City Misamis Occidental sa nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page o YouTube channel sa AONC. Maayong adlaw, kumusta? January 30, 2026. Para sa pinakaulahing balitang asenso, this is All Zamis Today. Pagdawat, pagsabot ug suporta, LGU Zamis nakighiusa sa 30th National Autism Consciousness Week. Aksyon ug suporta sa autism community gipalig-on. Viva Pit Senior Pilgrim Image sa Santo Niño de Cebu mainitong gidawat sa Zamis City Hall. Pag-ila sa Kabilin, City Council naghatag opisyal nga pasidungog kang Senyorita Prospera Bernad. Attorney John Fernandez, pro bono legal officer sa PNP Zamis, mipatinaw sa pinakabagong isyu sa lokal nga kapulisan. Panaghiusa sa Kabatan-unan, SK leader sa Zamis naghiusa sa quarterly meeting. Suporta sa Asenso Administration, gipasalamatan. Konseho mopakanaog og suspension order batok sa usa ka kagawad sa Barangay Manaka. Hingpit nga tabang medikal, kapin 62,000 pesos nga excess bill sa bata na zero. Inahan nagpasalamat. Dazil humotikson ang mga detalye. Pagdawat, pagsabot ug suporta, LGU Zamis nakikiusa sa 30th National Autism Consciousness Week. Aksyon ug suporta sa autism community gipalig-on. Ani ang report. Ligon na nakikiusa ang local government unit sa Zamis sa nasudnon nga pag-obserbar sa 30th National Autism Consciousness Week uban ang tema mula kamalayan itungo sa gawa pag-unlad ng Autism OK Philippines. Pinaagi sa pagpahigayon og Orientation and Forum on Autism Support Strategies and Family Guidance Enero 30, 2026 sa Office for Senior Citizens Affairs con OSCA Building, Barangay Aguada, ning Dakbayan. Ang kalihukan gitumong sa pagpaligon sa kahibalo, pagsabot ug suporta sa mga kabataan ug katawhan nga adunay autism spectrum disorder. Ilabi na sa ilang mga pamilya ug sa mga nag-atiman kanila. Gisugdan ang mga programa pinaagi sa opening remarks ni Mr. Jose Eugenio P. Zafra, ang focal person sa Persons with Disability Affairs Office kun PDAO, nga mipadayag sa importansya sa padayon og husto nga paghatag og impormasyon og serbisyo alang sa kaayuhan sa autism community. Dili lalim ang atoang kanang gi-experience nga mga bahin sa mga naay anak nga autism. So kinahanglan gyud ta og support ninyo tagsa-tagsa o ingon man support sa gobyerno aron mapalig-on og mulambo pa mangatagan og kaayuhan ang atoang mga bata nga dunay kondisyon nga autism. Mitambong usab si City Councilor Sancho Sani S. Wamanal Jr., Chairman sa Committee on Persons with Disability, nga nagrepresentar kang Mayor Sam Norman Gia Fuentes ug mipahayag siyang mensahe nga dili igo ang kahibalo lamang kabahin sa autism kundili nagkinahanglan usab kini ug aksyon. Gidugang paniya ngang iyang pagtambong sa maong okasyon dili lamang isip sa ka-public servant apan usab isip amahan sa usa ka anak nga adunay autism. Today, I speak not only as a public servant, but also as a father of a child with autism. Naapoy ako, oy. And I say that with pride. Iyang gipasiugda nga ang mga bata usa ka panalangin ug panulundon gikan sa Ginoo ug angay nga hatagan og hustong pagtagad, pag-atiman ug pagsabot ingon man ang matag bata nga adunay special needs. Children
are a heritage from the Lord. Offspring, a reward from Him. Our children, including those with autism, are entrusted to us with purpose. They are not burdens. They are not mistakes. They are individuals with dignity, potential, and value. Kay bisan dili pareho ang dalan nga ilang giagian, pareho ang bili sa matag bata. Ang maong orientation ug forum gipangunahan ni Miss Debra A. Manubag, Master Teacher 1 ug Special Education Teacher sa Ozames City Central School nga adunay espesyal nga kahibalo sa pagdumala sa mga learners nga adunay autism spectrum disorder o special needs. Siyang pagpanguna, iyang gihatagan og giya ang mga ginikanan nga mitambong sa maong orientation kabahin sa praktikal nga pamaagi sa pagsuporta o pagsabot sa autism. Lakip na ang papel sa pamilya sa pagpalambo sa ilang kaayuhan diin matud pa niya. Gitagaan tagtahas nga mas special nga task as parent nga naay special needs ang mga anak. Dili na sila kawalan or kabugaton nato. Daghan tag makatunan. Even ako nga teacher, no? Mingtaas akong pasyensya tungod aning mga bataa. Pinaagi sa mga kalihukan, gipakita sa lokal nga paggamhanan sa Ozamis ubos sa pagdumala ni Mayor Sam Norman G. Fuentes ang ligon ug padayon niini nga paningkamot sa pagpalambo ug mas inklusibo, mahigugmaon ug masinabtanong komunidad, ilabi na sa paghatag og hustong suporta sa mga kabataan o katawhan nga adunay autism spectrum disorder ug uban pang espesyal nga panginahanglan. Subay sa tinguha sa pagtukod ug sa kadakbayan nga walay mabiyaan ug walay mapasipadan. Viva Pit Senior Pilgrim Image sa Santo Niño de Cebu mainitong gidawat sa Ozames City Hall. May report si Leoncio Midalio. Nabati ang espiritu sa pagtuo, pagpasalamat o panaghiusa sa Ozames City Hall human mainiton nga gidawat sa kanunay Asenso Ozames Administration ang Pilgrim Image ni Senior Santo Niño de Cebu. Huwebes sa hapon, Enero 29 ning tuiga sa Asenso Ozames Session Hall. Ang balaang pagbisita naghiusa sa mga local officials, kawani sa LGU Ozames o mga dibuto nga labaw pa sa usa ka opisyal nga kalihukan kundili usa ka hiniusang pagpakita sa pagtuo ug paglaom. Mitambong sa maong pagdawat sila Vice Mayor Simplicia Nire, City Councilor Saulo Salvador, SK Federated President ug City Councilor John Peldohay Lungsod ug asawa ni Mayor Sam Norman J. Fuentes nga mao si DepEd Region 9 Director Dr. Ruth Fuentes nga mausab ang nagrepresentar kaniya. Ana usab ang mga department heads og mga kawani sa LGU Ozames nga miuban sa pag-abi-abi og pagpasidungog sa balaang bata. Giisugdan ang kalihukan sa Santos nga misa nga gi-officiate ni Reverend Father Jules Van Almeris, Order of St. Augustine Pilgrimage Chaplain, isip pagpasalamat ug pag-ampo alang sa panalangin sa presensya ni Santo Niño. Sa iyang humiliya, mipadayag og pasalamat si Father Joel sa LGU Ozames tungod sa mainiton og matinahuron nga pagdawat sa Senior Santo Niño. Iyang ipahinumduman ang tanan nga ang balaang bata usa ka kahayag sa katawan, kahayag nga nagdala og paglaom, nagpalig-on sa pagtuo og nagtudlo sa tinuod nga pagpaubos sa kaugalingon. Iyang giawhag ang mga opisyal ug kawani sa gobyerno nga ipakita kini sa ilang adlaw-adlaw nga pag-alagad pinaagi sa matinud-anong pamunuan, masaligon nga serbisyo publiko o pagkamapaubos. Usara na siya sa mga hiyas nga gihatag sa Santo Niño kanato nga mudanag siya kanato labi na kung ngit-ngit ang atoang mga kinabuhi. But in the gospel that we just read, my dear brothers and sisters, we are also called to be the light of the world. And this is also a challenge to our government officials, to our employees here in the City Hall. Nga unta, inigkakita sa mga tao ninyo sa inyong ginsakupan,
that they would see hope in you. Alang sa daghang mitambong og masaligong tumutuo nga mga deboto, ang pagbisita sa pilgrim image ni Santo Niño de Cebu nahimong usa ka simple apan makahuluganon nga pahinumdom sa pagtuo nga naghiusa sa komunidad og nagdasig sa padayon nga matinud-anong pag-alagad sa katawhan. Alang sa Usamis Today, ako si Yonsho Midali. Salamat Ilyonsyo. Pag-ila sa kabilin City Council, naghatag opisyal nga pasirungog kang Senyorita Prospera Bernad. Anyang report. Gipasidunggan sa kanunay asenso Ozamis Administration ubos sa pagpangulo ni Mayor Sam Norman H. Fuentes ang ikinabuhi ug bililhong kabilin sa mitaliwan nga si Senyorita Prospera Bernad kansang pagkamanggiyatagon dakong natabang sa paglambo ug pag-asenso sa dakbayan. Kini human opisyal nga giatud ngadto siyang pamilya ang Resolution of Sympathy adlong Miyerkules, Enero 28, 2026. Ang Resolution number 14-2026 nga gipasa sa sangguniang panlungsod atol sa regular session niini niadtong Enero 20, 2026 nga mao ang resolution expressing the deepest condolences and sincerest sympathy of the city government of Ozamis to the bereaved Bernad family for the sudden demise of Senyorita Prospera Bernad. Ang resolusyon personal ng ipresentar ni Vice Mayor Simplicia Neri, inubanan ni SK Federated President ug City Councilor Janfel Eduay Lungsod ug bugos ng suportahan ni Mayor Sam Norman Fuentes isip simbolo sa dakong pasalamat, respeto ug pahasubo ngadto sa pamilya. Si Senyorita Bernad usa sa mga manununod ni late Don Anselmo Bernad kinsa niadtong 1959 mitabang sa paghatag og 2 ka hektarya nga yuta ngadto sa city government of Ozamis. Ang nasangpit nga yuta mao ang gitukuran sa Ozamis City Hall ug uban pang buildings nga pampubliko nga naghiusa ug nagpadali sa paghatod sa serbisyo publiko alang sa kanhi, kasamtangan ug umaabot nga mga henerasyon. Giila ang maong buhat isip usa ka dakong haligi sa lokal nga panggobyerno sa dakbayan ug isip pasidungog sa kontribusyon sa pamilya Bernad ang pampublikong parke at tubangan sa City Hall gipangalan kang Senyorita Prospera Bernad E. Ledesma. Ang Prospera Park nga nagpabiling pahinumdum sa ilang kaayo ug paghigugma sa dakbayan. Ang pagpanaw ni Senyorita Prospera Bernad usa ka kawadon dili lamang sa iyang pamilya kundi usab sa tibuok komunidad sa Ozamis. Bisan pa niini padayon nga mabuhi ang iyang kabilin pinaagi sa serbisyong mahatag sa matag adlaw sa Ozamis City Hall ug maanindot nga parke alang sa katawhan. Si Senyorita Prospera Bernad pagahinumduman isip usa ka babay nga pinaagi sa hilom nga pagkamanggiyatagon nakatampo sa dakong paghulma sa nagpadayon nga pag-asenso sa dakbayan sa Ozamis. Attorney June Fernandez, pro bono legal officer sa PNP Ozamis, mipatinaaw sa pinakabagong issue sa lokal nga kapulisan. Mibalik alang sa mga detalye si Leoncio Midalio. Sa gipagayon nga media briefing ni Attorney John Fernandez, pro bono legal officer sa PNP Ozamis sa mga sakop sa local media adlang Miyerkules, Enero 28 ning tuiga, klaro niya nga gipatinaw ang pinakabagong isyu sa lokal nga kapulisan, ilabi na ang mga nag-circulate sa social media nga aligasyon o komentaryo kabay nila Police Major Dennis Piñastano, Police Captain Elwood Kilat Malanog uban sa 5 ka mga pulis aron malikayan ang sayop nga pagsabot sa publiko. Sa iyang pakikinabi, gipaklaro o gihatagan og detalyado nga impormasyon ni Attorney Fernandez ang publiko nga ang pagkalambigit sa mga nasangpit nga personay sa kapulisan nagsumikad sa usa sa mga dakong krimen nga nahitabo sa dakbayan sa Ozamis niadtong Enero tuig 2024 nga may kalabutan sa pagpanglungkab sa 2 ka gold jewelry store tenants og sa usa ka Metrobank automated teller machine sulod sa Agaisano Mall, Ozamis branch. Gusto lang nako lamdagon ba. Gusto lang ko linawon nato ning kaning kaso nilang Major Tano, no? Kaso ni nga nahitabo adtong
2024, Enero. Gilungkab ang duha ka jewelry shop sa Gaisano, sulod, gilungkab. Ug pila ka mga tao nga nakakuha sila og mga alahas og cash. Apil na gani ang sa Metrobank nga ATM. Pinaagi sa wala drainage, dako man gud ang drainage dia. Dayon ilang gibuslutan diri sa kilid sa Gaisano didto lusot sa mga jewelry shop. Mao nang kasuha. Iyang ipadayag ang iyang pagpasalamat sa pagkasulbad sa maong krimen, ilabi na nga daghang susamang krimen sa ubang lugar ang wala pa matumbok o masulbad. Apan dinhi sa dakbayan sa Osamis, paspas og masusi kini nga natino og nadakpan na usab ang mga responsable sa maong pagpanglungkab, pinaagi sa ligon og sistematikong investigasyon sa kapulisan. Pasalamat nga nasulbad din kasuha. Ubang mga lungkab sa ubang nga sama ni ini nga style wa mga sulbad, ang Osamis sulbad. Nadakpan nato. Gipanghimakak usab ni Atty. Fernandez ang mga aligasyon nga pulgay lamang ang mga nadakpang suspek diin matud pa niya. Usaon pagka-fulgay ani ang usaga nito gikuha sa Cagayan de Oro kay napoy dakong kaso sa lungkab gyapon sa Cagayan de Oro, apil siya. So og krimen prominente kining mga tawanan nga mga kriminal gid ni. Dugang pa nga pagpatinaw ni Atty. Fernandez kalabot sa kaso nga gisangat batok sa mga nadakpang suspetsado sa maong pagpanglungkab. Na-file ang sumbong batok ining 5 siguro ni katao. Gipile sa pulis, sa opisina sa piskalya, buhatan sa prosecutor's office. Nakita sa prosecutor's office, sa office of the fiscal nga adunay dakong basihanan nga idemanda ni mga tawhana. So, the probable cause existed. So, mo nang ipasaka ang sumbong diha sa atong korte. Karon pending ni siya. So, Hindi ito rin nagpasabot na ongoing ang kaso. ongoing kining kasuha. Kala karon ginahiring pa na sa atong korte, wa pa na mahuman. Gidugang pausab ni Atty. Fernandez nga ang maong mga isyu o kaso walay kalabutan sa politika tungod kay kini usa ka lehitimong operasyon sa kapulisan diin giila usab niya ang sakripisyo sa mga pulis aron masulbad gayud ang maong krimen. Gipunting usab niya nga dili ordinaryo ang maong kaso tungod kay mismo ang regional director sa PNP mianhi gayud sa dakbayan sa Osamis aron personal nga susihon ang dagan sa investigasyon ug ang pagkahitabo sa maong krimen. Gani sa mga komentaryo karon social media na apel ng politika. So labos politika ani nga lehitimo man ni nga operasyon sa pulis. Diin ang mga pulis gitaya ilang kinabuhi aron gyud masulbad ang krimen. Nya dili na ni kay ordinaryo ang krimen nga mismo ang atong regional director sa pulis ni ani gyud dinhi iya kining gisubay. Ug unsa ka tinuod nga gibuslutan ang kilid sa Gaisano. Dinigod mismo ang regional commander, iya gining gitanaw, gisusi niya ni. Mahitungod sa kaso o isyu nila Police Major Tano, Police Captain Malanog og sa 5 ka mga pulis, gipahibalo ni Atty. Fernandez nga tinuod nga dunay desisyon ang ombudsman nga i-dismiss sila. Apan matud pa niya, dili pa kini pinal tungod kay may file pa sila og motion for reconsideration. Kini nagpasabot nga wala pa ma-dismiss o mapapha sa serbisyo ang mga nasangpit nga personahe sa kapulisan. Sa pagkakaroon ongoing pa ang ilang file nga motion for reconsideration o gipaabot na lamang ang resulta ni ini. Kining kaso nilang Major Tano, sayop ang gibutang sa social media nga na-dismiss na. Ang desisyon ng ingon nga dismiss pero dili na pinal. The case is still pending because silang Major Tano nag-file og motion for reconsideration. Wala pa man mapinal ang kaso. Naa pala sila serbisyo. Pero naay desisyon sa ombudsman nga gidismiss sila. Natural na. Kaya mo dismiss man ang ombudsman. Sibo sa complaint. Depende na kung ang complaint lig-on ba gyud na gituhuan sa ombudsman. Na may katungod silang Major Tano nga mo file og motion for reconsideration. Mao na karon ang ilang gihimo. So dili na ingon nga na-dismiss na gyud.
dili pala final nga kaso. Ongoing pa ang motion for reconsideration. What kaybaw kung unsay resulta. But what kaybaw kung pag-usog og review sa ombudsman makita nila nga naay merito ang motion for reconsideration. Alang sa Osamis Today, ako si Yunsho Midani. Salamat Ilyonsyo. Panaghiusa sa Kabatanunan, SKL leaders sa Osamis naghiusa sa quarterly meeting na suporta sa Asenso Administration. Di pasalamatan at nawaton ng report ni Glenn Ray Luna. Nagpaygayon sa pinakaunang higayon karong tuiga sila quarterly meeting ang Sangguniang Kabataan Federation sa Osamis na tubiyagi nga adlaw sa third floor sa Executive Building sa City Hall. Nagipangunahan ni SK Federation President ug City Councilor Janvel Duay Lungsod. Atol sa mga tigo manaa presente sila si Councilor Duay Lungsod ug si DILG Officer sa Osamis si Mr. Egel Vedra nga may pahinumdom sa mga SK chairpersons sa ilang mga katungdanan buluhaton og responsibilidad sa pag-alagad silang tagsa-tagsa ka mga barangay. Mitambong usab si Miss Rose Mugar, representante sa City Budget Office, gamit okay sa mga kinahanglang koreksyon o sa bag-ong budgeting format nga ipatuman sa fiscal year 2026. Gihisgutan usab sa federasyon ang pagbahin-bahin sa mga pondo alang sa SK Scholars Program nga naghiuyon sa mga programa sa kanunay Asenso Osamis Administration. Lagip na ang proposed budget alang sa kabataan kontra droga at terorismo kon kikidata. Tumong sa mga programa ang pagpaligon sa kalinaw kahapsay sa dakbayan, labi na sa mga barangay. Sa katapusan, nagpasalamat si Councilor Duay Lungsod sa kanunay Asenso Osamis Administration ni Mayor Sam Norman Gofuentes tungod sa walay puas nga suporta alang sa mga kabataang Osamisdons. Ingon man ang padayon nga pagtabang na ni Governor Henry S. Wominal, Congressman Ando Wominal ug Congressman Indy Wominal. Alang sa Osamis Today, kini si Glenn Ray Luna. Salamat Glenn. Konseho mupakanaog ug suspension order batok sa usa ka kagawad sa barangay Manaka. Ania si Adoni Dicena alang sa detalye. Gikatakdang mo pakanaog og preventive suspension order ang konseho batok kang barangay Manaka Kagawad Casimero Madera Kabasag. Ang nag-ong-ong preventive suspension order ngadto kang Kagawad Kabasag may labot kini sa reklamo nga gipasaka ni barangay Manaka Kapitan Emma Aranas sa konseho kabahin sa gikatahong krimen nga gikalambigitan sa maong kagawad. Gipasabot ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan nga taas ang panahon ang gihatag sa konseho ngadto sa respondent aron tubagon ang reklamo human madawat ang complaint niadtong Disyembre 12 sa miaging tuig. Apan pakyas ang respondent sa pagtambong sa hawanan sa konseho aron kini tubagon. Sumala sa internal rules sa konseho base usab sa usa ka seksyon sa Local Government Code nga kon magdumili o gapakyas ang akusado sa pagtubag sa reklamo sa usa ka kitahasang quasi judicial body, bukas kining mupakanaog og preventive suspension order nga mulungtad og 60 ka adlaw. Gipaklaro ni Majority Floor Leader Attorney Mars Tapayan nga ang preventive suspension order usa kini ka legal nga proseso aron dili maimpluwensyahan ang gipasakang reklamo batok sa maong respondent. Might influence the witnesses, Honorable Sir, and might compromise the integrity of the records in the barangay. So the respondent being Barangay Kagawad has some moral ascendance over his constituents, Honorable Sir, and might influence also the witnesses and the record of this case. So, in behalf of the Committee on Laws, Rules, and Style, I move the motion to impose the preventive suspension of 60 days to the respondent effective upon receipt of the notice thereof, Honorable Sir. On that motion, Honorable Sir. On joint motion manifested by the Honorable Majority Floor Leader that this will be Impose the preventive suspension of 60 days. okay. Alang sa Osamis Today, Adoni Dicena report.
Hingpit nga tabang medikal kapin 62,000 pesos nga excess bill sa bata na zero. Inahan nagpasalamat. Aton nawatan ang report ni Angela May Kirante. Kalipay og dakong pasalamat ang gipadayag sa usa ka inhan nga lumulupyo sa Purok 3 Barangay Bañadero ning Dakbayan sa Uzamis human siya hingpit nga natabangan sa dakong exist bill sa ospital sa iyang anak nga nakapahupay sa iyang kabalaka og kaguol. Sige ng Juliet Silva Libre, 53 anyos, miduol sa buhatan sa kanunay Ascenso Uzamis Administration ubos sa maayong pagdumala ni Mayor Sam Norman G. Fuentes aron mangayo og tabang medikal. Tungod kay dili na nila makaya og bayad ang dako nga exist bill sa pagka-admit sa iyang 18 anyos nga anak nga si Katrina Silva Libre sa St. Joseph General Hospital. Ako si Juliet Libre, taga Bañadero Purok 3, 53 anyos. Ani ako karon dinhi nangayo ko og medical assistance tungod sa kining among kawadon, dili na mo kaya nga mobayad sa amo ang excess. So ako nagpasalamat og dako nga naigipaygayon ang ato ang gobyerno nga medical assistance. Sumala pa ni Ginang Juliet na admit sa hospital ang iyang anak tungod sa taas nga hilanat ni ini nga miabot og 5 ka adlaw uban sa ubuog sa history ni ini nga dali makuyapan. Gihilantan siya giubo din makuyapan man gud siya. Umutong nadala gyud ay namo siya dinhi sa duol-duol nga ospital. Kanang kuyaponon gyud ni siya so wala siya makuyapi pero padulong na mo nang na-action ako kabalaka mo akong gidala dayon og kuan dali sa ospital. Oo. Matod sa medical diagnosis, si Katrina adunay acute gastritis with second-degree dehydration o acute community-acquired pneumonia with moderate risk. Hinungdan nga misaka ang ilang hospital bill ngadto sa kantidad nga 62,801 pesos and 10 centavos. Apan, dakong kalipay ang gibati ni Ginang Juliet sa diyang hingpit nga na zero balance ang ilang exist bill pinaagi sa tabang sa free hospitalization program sa Team Ascenso nga mihupay sa iyang kaguol ug kabalaka. Pertig yung lipaya kay na-action biyagi ko kaguol. Kay dako kayo Ginoo ko asa man ta asa tag iko bayad abi na ako dili ko masero pero salamat gid kay sa Ginoo itubag ra gyud ni ako mga pagampo. Gibutyag pa ni Ginang Juliet nga kini na ang iyang ikatulong higayon sa pag-avail sa maong programa. Dinuna niya kini nga natagamtaman sa panahon pa ni kanhi mayor sa Dakbayan ug karon kongresista sa Distrito 2, Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal. Iyang giila usab ang dakong kausaban sa Dakbayan kumpara sa kaniadto ug panghinaot niya nga magpadayon ang maong programa tungod kay dakong tabang kini alang sa mga katawhan nga naglisod sa pagbayad sa ilang mga hospital bills. So dako pud kayo kausaban lahi ra gyud pud sa unang panahon. O dako mo nang nalipay pud mi nga sila na ang nagdumala dinhi kay naagyo tay katagbawan sa ilahang pagpalakaw aning pangagamahanan. Manghinaot ko nga magpadayon pa gyud ni siya sa makanunayon kay tungod og alang sa mga kabos dako gyud kayo siya og kahimuan dako kay gikatabang gyud namo nga mga kabos. Niini, gipaabot ni Ginang Juliet Silva Libre ang iyang pasalamat sa padayon nga paghatag og dakong pagtagad sa Team Ascenso sa probinsya sa Misamis Occidental ingon man sa Dakbayan sa Ozamis. Nagpasalamat kaayo ko og dako kay na-action ko kabalaka sa ako ang excess nga perting dako dako kay kalipay akong kasing-kasing nga na zero balance gyud ko. O pinaagi gyud daghan kayong salamat tungod ni sa kakoge ni Governor Henry Waminal, Congressman Ando Waminal o ni Congressman Indy Waminal. Pinaagi gyud sa ilahang pagtaga dinhi sa Misamis Occidental. So nagpasalamat kayo kog dako nga ako sa kakabos naka-avail gyud niini. Daghan kayong salamat. Alang sa Uzamis Today, ako si Angela May Kirante. Salamat me ang Ozamis Today. Hatod ka natin nga serbisyo publiko sa kanunay Ascenso Ozamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Sam Norman Fuentes pinaagi sa Ascenso Ozamis News Channel. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages, Sam Norman Fuentes, Attorney Indy Waminal, kung Ando Waminal, ug Ascenso Ozamis News Channel. And please subscribe to the official AONC YouTube channel.
Sa ngalan sa kinibukang AONC team, Leoncio Medallo, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Makunchil Malinis, Mary Malody Reyes, Angela May Kirante, Mary Ann Lumapas, Xander Dalido, si Glenn Ray Ruluna sa Misamis News Network. Ako si Dazzle Modixon, daghang salamat. Kanunay, Asenso Ozamis, Padayon, Asenso Segundo Distrito, Asenso Misamis Occidental, Asenso Pinoy.